Maginahinay na takay. Duol na kayo. Ha. Uy. Ay, kita lang tulungan ng malig di kinun sa. Kita lang dua. Ha? Uy, uban man ko ako. Uban din. Ang si Princess. Ay, ang si Princess. Ay. Ano ni? Bugnawas tubig oy. Walay sama ang kabugnaw. Ubuara tanan. Tay. Sudah gian eh. Uy. Sudah gian eh. Finally, hapit na. Salamat sa among tour guide. Nga gwapa. Nga igagaw nga gwapa nga anak ni Luciana. Yun! Haha! Yan oh. Tama na mga igsoon. Ang kaputi dia. Kung ito nga doon. Kita ninyo kung unsa nakataas. Ah, narajod. Na. Ay. Nan. Abdi kayo akong mangoro. Kita mo na. Sige ka rin mo. Grabe. Abutod mi pero grabe pa ang singot. Gamay pa kay ko diri sa una maligo mi. O karon abot gyud mi. Sila nag-una na sila. So. Adto ta. Sudah dah agianan oi. Oops. Oops. Grabe ha. Kani ko maglisod sa una. Hangtod karon maglisod agi hapon. Abi na ko og basihan ang edad para dili na ka maglisod sa dihang bata pagka maglisod ka. Maglisod naman agi hapon kano. Kat ra magyapon ka. Dot. Help me Dot. Hawakan mo ng aking mga kamay. Yun! Finally! Haha! Grabe ha, uy! Wow! Oh yeah! Hala! Look! Oh! Saan naman kayo? Video-video pa mo ba no? Huh? Sa... Oh?